Gibutiag sa NBI Region 11 nga anaa sa 200 ka mga falsified o fake birth certificates ang gi-issue sa local civil registry sa Santa Cruz, Davao del Sur sa Chinese nationals. Ano report ni John D. Esteban. Gibutiag ni NBI 11 Regional Director Attorney Arcelito Albao nga 200 ka falsified birth certificate ang na-issue sa local civil registry o LCR sa Santa Cruz, Davao del Sur niadtong 2018 hangtod 2019. Gisulti kini sa opisyal human marakpan ng usa ka 21 anyos nga Chinese national nga nagpasa og falsified documents sa pag-apply og Philippine passport. Usa na diha ang birth certificate nga gi-issue sa LCR Santa Cruz. Based sa mga nakuha namin na mga falsified birth certificate sa Santa Cruz, mga around mga almost 200 na birth certificate, and we're still continuing to investigate yung Santa Cruz na LCR. Katong 200, 2018 and 2019. Kini siya 2013. So, we surmise marami pa, no? Ang 200 falsified birth certificate, tanan na issue sa Chinese nationals. Gani sumala sa NBI, pipila sa mga nadakpan nga nalambigit sa illegal Philippine offshore gaming operators o POGO sa Metro Manila ug ubang rehiyon. Ang LCR sa Santa Cruz, Davao del Sur ang nag-issue og birth certificate kanila. Lakip na daw ang kontrobersyal nga si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Ang uban daw, business owners. Sa karon wala pay pahayag ang LCR Santa Cruz o ang LGU kalabot ini. Sumala sa NBI 11, kung mapamatudan nga nalambigit sa mong illegal nga hinimuan, ilang pasakahan og kaso ang kanhi head sa LCR Santa Cruz. Kinsa nakatakdang magretiro na karong bulana. Wala pa kiniginganlan sa otoridad kay nagparayon pa ang ilang investigasyon. In place naman yung mga batas natin. With this scrutiny na lang itong mga documents na pinipresent. Kasi pag late registration, alam mo na, pareho nito, nag-apply sa DFA, alam mo namang hindi talaga Pilipino. Kasi he cannot speak Bisaya and Tagalog very well. So from that point lang, alam mo na, no, kung ano siya. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera, si John D. Esteban para sa One Mindanao.